Hello guys, so ani na usab kita sa ato mga istorya nga daghan ka makatunan. So matag video upload nato sa mga istorya doon na kini mga nagpahipi nga dagkong lesson nga pwedeng ma-apply sa ato ang pagkinabuhi. Guys, paki-visit lang sa ato mga video o kining mga video nato dapat humanon nimo para masabtan nimo og unsa ang mga lesson nga makuha nato ani. Kini mga storya kini atong ipang-upload nga adunay gikutlo nato nga mga lesson especially sa ato ang pagkinabuhi. So niini nga istorya karon, istorya kini sa tigulang joker kaayo. Para masabtan nato inani ang senaryo sa mga istorya. Sa usa ka village adunay mga nagpunsok nga mga tribo nga grabe sila kaproblemado kayong mga tao. So, ang ilang mga problema kanunay lang magbalik-balik diha sa ilang village. So, mo ni ang ilang gika-problemahan pag-ayo kay mostly halos silang tanan mga nagsilingan. Grabe ka daghang nidagsang mga problema kanila kalisdanan, bisag unsa laman, gabalik-balik ang mga problema nila. So, adunay sa katigulang sa mga village nga joker o nga nakita nila nga kining maong tigulang murag nakita nila nga murag wa may problema ng tigulangan. So ilang giduol, ilang naggrupo sila ni adtos mong tigulang joker o ilang ipangutana kung unsay sekreto nganong malipayon ang maong tigulang. So tuod man ni adto ang maong grupo nga mga tribo ug nangutana sila sa maong tigulang. So ang maong tigulang wala mong tambang dayon kay nasayran niya nga problemado kining mga tawhana. So niadto tong maong grupo sa mong tigulang para magpa-advise sila kung unsay labing maayo sa ilang mga nasinati nga mga problema. So moto ang tigulang ni pasiaw ang maong tigulang kanila. No, dunay usa ka joke ang maong tigulang ngadto kanila nga mga problemado. So nangatawa silang tanan sa maong joke o pasiaw sa maong tigulang. Then pagkataod-taod ni pasiaw na pud ang maong tigulang nga maura gihapon nga pasiaw. So jutay na lamay ni katawa. Atong una silang tanan nga tawa, pero kay gibalik magkaduha jutay na lamay ni katawa. So naabta na pud og mga 3 minutos nibalik na pud pasiaw ang tigulang nga maura gihapon ang iyang pasiaw. So wala na gyoy ni react sa maong pasiaw, wala na gyoy ni katawa. Tungod kay nabalik na magkatulo ang maong pasiaw. So, moto niyon ang tigulang kanila. Yun ana usab sa atong kinabuhi. Anong mga ang iyong problema, anong problemahon man ninyo nga kanunay naman ang naago ng problema nga balik-balik na malaman ning atong problema. Nganong mang ni-react mo kung wa mo ni-react sa ikatulong higayon nga ni pasiaw ko. Ngano man nga ang problema og balik-balikon diya kaninyo muri-react mo. Di ba? So guys, dinhi lang ta mo kutob sa ato ang sambingay. Actually do na tay makutlo nga dako kayong lesson ani sa atong kinabuhi. Nga usahay ato ang gikaproblemahan, no? Gabalik-balik na laman ang mga problema nga niabos tong kinabuhi. So sama sa pasiaw sa tigulang ibalik niya katulo para sutaon niya kung muriak pa bagyod mo katawa pa bagyod. Di ba sa ikatulong bahin wala na ni katawa, but pasabot wala na reaction ang mga tao kung ibalik na og kapila. Di ba? So pwede po ning ma-apply ang lesson nga makuha nato ay nis. Di ba ang problema nga atong kaproblemahan sa matag adlaw is kabalik-balik laman. Di ba? So ang purpose sa problema ang makalisod nga atong nasinati sa matag adlaw, gabalik-balik na laman. Ang purpose niini para mahabit nato maanad ta nga makahandle sa mga problema. Di ba? So kung balik-balikon ang mga problema ang but pasabot niya na dapat sa ikatulong balik o kaupat nga balik dapat kabalo na tang handle o wala na tay reaction. Di ba? So ang purpose nganong ining kalibutan na adunay gitay mga kalisdanan, mga problema nga maabot sa kinabuhi. Okay? Kay gianad ta sa ato ang langit nun nga mahan nga makahandle sa problema. Kay kani mong problema sama ni sa dula. Di ba? Diya sa games kung unsan dula ang imuhang, di ba? For the first time
dili ka kabalo ang maong dula, just like for example volleyball. So for the first time dili ka kabalong mo play sa maong dula. Pero sa dihang sige na kang dula, sige nang balik-balik kang dula, di ba? So easy na lang kayo nimo ang pag dula kung kabalo na ka sa maong dula, di ba? So kung balik-balikon dili na ka malisuran. Easy na lang kayo nimo kung gibalik-balik na o gipraktisa na nimo. So inana pod ang problem, di ba? Inana pod ang mga kalisdanan, balik-balik ang mga kalisdanan, mga problema sa atong kinabuhi, bisan unsa laman, balik-balik na laman. Kay ang purpose ani para maanad ta, okay? Ug para mas masayo na laman nato ang paghandle kung moabot ang nagkalaing-laing dagko pang mga problema. Hinumdumi in 2 Timothy chapter 3 verse 1. Nga niyon siya, sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga mga panahon, di ba? So ang purpose sa Ginoo nganong karon gianad ta og mga ginagmay mga problema usay dinagko kay in the last days sa katapusang kapanahona dunay mga dagkong mga makalilisang nga mga panghitabo o mga malisod nga mga panahon. So kung dili ta maanad sama sa example nato sa dula, kung for the first time dili ta kabalong mohandle, di ba? Kung first time pa ni problema nga niabot sa imuha, maglisod ta og handol og mabug-atan gyud ta pag-ayo. Pero kung kana mang problema nga balik-balik na sa ato ang kinabuhi, dili na lisod nimo ang paghandol. Bot pasabot kay sa unang higayon nga niabot ang problema, nakalahutay man ka. So second, third or etc. daghan pang mga higayon nga naabot ang problema. So makahandol kana, ikaw ko makahandle kita, di ba? So gianan ta tungod kay ang problem o ang mga kalisod nga moabot tong kinabuhi is one way ni siya para makabalo kitang muhandol. Ug sa dula pa ni kabalo na tang modula kung unsaon nato pag-play, di ba? So ang problema mao ganing niyon sa Matthew chapter 6 verse 34 nga ayaw gyud og problemaha ang ugma, di ba? Ayaw og problemaha ang ugma kay ang ugma aduna po na say kaugalingon nga suliran matud pa sa Matthew 6:34. And sometimes ang ato karon nahitabo is atong problemahon ang ugma nga ang ugma daw dunay kaugalingon nga problema o suliran, di ba? So madungagan og pag-ayo. That's why maglisod ta og handle. Okay? So ang problems gipaabot sa tua para ma-develop ang ato ang paghandol, unsaon nato paghandol sa mga problema, di ba? So dili tanang tawo kabalong mohandol og problem, di ba? Dunay mga tawo nga pag dili nila madahla, dili nila ma-handle ang mga problema, magpakamatay sila, maghikog o tapuso nila ang ilang kinabuhi. Pero dili na siya maoy ato ang kanang maoy buhato nato. Okay? Mo dili na siya maoy solution nga kung mabugatan kas problema mo na imong buhaton. Okay? Kay ang problem gialaw na siya aron nga kita makigsuod pa diya sa Ginoo. Okay? Ang problema gialaw na siya kay aron masuod kita sa Ginoo. Matud pa sa Psalms 34 verse 18 nga ang Dios duol sa mga samaran ug kasing-kasing. Okay? So ang problem gianan ta para kabalutan nga mohandle ini sa unahan kay do na pabiyay dagkong mga problema nga ato ang sagubangon in the last days kana mga dagkong mga panghitabo katalagman sa katapusang kapanahonan. So kung dili ta kabalong mohandle sa ginagmay pa lamang mga problem karon sa Kristohanon, mga paglibak, mga pagsaway, mga ginagmay mga problema, kung di ta kabalong mohandle ana, so how much more kung maabot tong mga makalilisang kaayo nga mga panghitabo. Diba? So gianad ta tungod sa problem. So praise God kung dunay problem sa atong ginabuhi. Salamatan atong Ginoo kay gianad ta kung saong paghandle niya na. So guys, di na lang ta mokutob sa ato ang sambingay. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure guys nga nakasubscribe ka sa ato ang channel aron updated ka sa daghan atong mga video about sa mga sambingay. Guys, di na lang ta kutob. Kita-kita na po ta sa next video. God bless and glory to God.